Aron Lods, mga tag durian, magmukbang tag durian. Ayan, bol. Yeah, bagel. Durian. Maning agdabo, di pwede di ka makaog durian. Kana mo kalami ano eh. Shock up do, shock up. Ay lang kay abritanan ko, basta na kumuhurot ba? Ang dalhon. Sa bayaran sa siguro nato sa malimtan. Cinta. Hindi na. Op. Tara mga idol. Balihan na to. Money variety nga sa gini? Arancillo. Arancillo. Paborito na ko sa durian arancillo kay dili kay tamis, di ba kayo pait-pait. Nya. Tama-tama pong unod. Pinang kilo sa ubang variety, bay? Ubang variety para lang? Ni barato ni mahal? Barato ron o mas mahal ron? Mahal yan. Awa na yung tandog. Ito palabi no, maka-high blood na ba ron eh. Mas maka-high blood kung wakay kwarta. Yung wakay ka palit na durian, high blood ka. Pero kung makapalit ka, di ka ma-high blood. Hindi dahil yung calories niyo. Smells like hell, pero tastes like heaven. Problema na ko sa ano pagdala sakyanan ani ron. May maho mo siya guys. Siya pwede. Kalami. Init ang paminaw. Yan na, iwasan lang ko niya. Salamat kayo. King of fruit. Durian.